Kutoon ko ninyo, bay. Kutoon ko ninyo, bay. Isportan ta oh, isa-isa. Naa man koy kauban pud oh. In the beninging, in the beninging, yeah. Uy pre, unsa man ka dire? Musta? Kira. Tanaw ba na sila pre? Kasuka sa mga matsuk. Oh. Samot na isa pre tato pa pre. Ngayon. Lagi. Sus pre, ug moduol na dire. Patay patay. Kapohon di ko na ngani. Sa muka ni ay nasagot. Good. Son manok, isda son kay. Oh, bulingat kini nakakaon tarong, makaon ng balas. Tripod oh. Dutag tato muna. Atong katrap ato pre kana isa pre oh. Ako uy, yan di ba? Nga, bayot na siguro na. Duda na ko, bayot na. Eh, padako-dako gawas. Dainar ba kay oh, ika pa sa dughan pre. Tama, uyab siguro na sila. Ay son. Ganiha magkabantay ko na ganiha ra sa panibak sa tuwa ba. Pag may problema na sa siguro sa tuwa. Taong sugod ba kay gilantawan. Kung atong dulon. Lain jud ko na yan, eh. Salig sa tawanan ba. Toro ba ning duwa oh? Ana pre. Kani oh, kaning naita to. Siguro maggahi. To aktor pa oh. Ano gani? Duol lagi na diri karon, kutuhon ko na ba? Sus. Ta siya nang kinumo na ko pre oh. Dapat jud pre oh. Tyson, marganihan jud kabante ng duha ba oh. Murag kita ra ginabantayan anak, kita pa sa bukton, murag nagkagkop kapakig ra ba kaayo. Ah, nasa man atong dulon? Yeah. Kay bay, murag nakapansin din sa inyo ha bay, ba ganihan ra mo sa bantay sa mga bay oh. Oh, dakuan ko hawan-hawan dira, pero yung gibantayan ang akong tato. Manginabot akong tato niya wala. Wala man good. Ningo ra man gumig. I don't wanna die! Putol!